ang pulong sa Dios nga ato napili niining mahal nga adlaw gikan kini sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 1 ngadto na sa 2. Bersikulo 1 nagkanayon, ang Ginoo maong agkong kahayag, manluluwas og tigpanalipod, busa wa ako'y angayang kadlukan. Bersikulo 2, sa higayon nga sulungon ako sa akong daotang mga kaaway, aron patyon madagma ug malupog sila. Mga kasama, ang atong refleksyon ini, kung kita bagya kasama nagtuo nga ang Dios mo'y labing makagagahom sa tanan, bisan pag-unsa kadautan, kagamanan, kakusgan sa atong mga kaaway, ug doon natay Dios bagya kasamang atong gituhuan nga siya gyud ang hatag nato proteksyon sa adlaw nga tanan. Kana gayud bagya kasama may tabo. Gumikan kay kita nagatuo man sa iyang pagkamakagagahom, sa iyang pagka-almighty, way butang imposible kaniya labi na gyud og proteksyon or kaluwasan gikan sa mga daotang tao nga naghimo nimog daotan. Gumikan kay duna kay Dios nga gisaligan nga imong gituhuan nga mo imong taming batok ngadto sa mga daotang mga tao nga nag-interes sa imuhang kinabuhi, dili sila magmalampuson. Gumikan kay ikaw gidihugan sa labawng magagagaw. Magakasama kini sa Radyo Mandudong rin Lumasbog, Patat Ariben.